Bagong tuig usab kadto dihang gipasupot sa usa ka Padre Cora atol sa iyang wali ayang tinguha nga dili na siya manabako. Perting abiba sa iyang mga parokyano sa maong New Year's resolution sang linabalaka man kaayo sila sa panglawas sa ilang Padre Cora tungod sa pagka-chain smoker niini. Apan, gipaggang sa pari ang ilang pagmaya nga nagkanayon pasila ninyo. Wala pa gani ko mahuman sa akong pamahayag. Perte naman ninyong abiba. Perte naman ninyong pamakpak diha. Patiwasa usa ko ninyo sa dili pa mo musuliyaw sa kalipay o sa pag-uyon. Mao kini ang kinatibuk-an New Year's resolution nako. Muhunong nako panabako karon dayon kana kun wala nay mamaligyag sigarilyo. Mga iso ni Kristo, ang positive changes sa atong kinabuhi, wala magagad sa external considerations o sa sentimental forces. Nagdepende kini sa atong hugot nga tinguha o kaandam mo sakripisyo sa pakigkabot sa something bigger than ourselves and something better than our best by becoming more in order to do more for God and country. Grasya sa pagpaningkamot ang atong gikinahanglan, dili ang sulagma nga pagpasayon sa kahigayunan. Dili swerte ang nagdala sa mga magbalantay sa karnero at tubangan sa nativity scene, kundili ang dili matukib nga kaaghop o kaluoy sa Dios. Sa samang pag-aagi, dili favorable circumstances or lucky charm ang magpalipang sa synodal journey nga gipasugdahan sa atong halangdong Santo Papa. Grace building on human nature or human initiative cooperating with divine providence ang magpalipang sa tahas sa participation, communion, and mission. Sa ato pagpangilabot sa ministeryo sa simbahan, sa atong pagunong sa kinabuhi, sa kinabag-an o sa atong pagpakailap sa maayong balita sa kaluwasan, in the way we live and love, atong gimantala sa pulong o sa buhat ang atong hiniusang panaw towards deeper communion, fuller participation, and greater openness to fulfilling our mission in the world, sumala sa atong matang sa kinabuhi. Mga igsoon ni Kristo, dinasig sa panagingan sa mahal nga inahan sa Dios, si Maria Santissima, atong batunan ang pagkamapaubsanon sa conversion, ang pagkamalahutayon sa dialogue, o pagkamalaumon sa discernment. Inubanan sa pagbulig sa Dios, ato isalikway ang pagkabahin-bahin, ang pagkamapahitason, ang kawalay paglaom, ang pagbuot-buot, ang kahakog. Sa atong walking together by faith, not by sight, gipaabot nga atong usbon dili ang atong kasing-kasing sibo sa kagustuhan sa kalibutan, kundili ang kalibutan sumala sa kasing-kasing sa Ginoo. Mahitungod niini, dako kayo ikatampo ang atong pagahin o igong panahon
alang sa maampuong pagpamalandong, aron madungog nato ang buhing pulong sa Dios diha sa kahilom sa atong tanlag. Dako kaayo kahimuan ang atong linamdagang paghubad sa mga timailhan sa panahon, sa atong palibot, sa atong pagpakigbisog, batok sa pag-iya-iya. Matud pa sa official Christmas anthem natong mga Bisaya, bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Atong tinguhaon nga sa bag-ong tuig 2023 ato mapahimugso ang pulong sa Dios sa atong sasatagsa kagasing-kasing aron mahimaya nato ang Dios sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Nining pagpadayon sa ato pagsubay sa synodal path towards renewal and reconciliation, atong isangon sa atong kaugalingon ang yogo to act justly and to love, mercy, and to walk humbly with our God. Alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa dibok niyang santos nga simbahan. Mga minahal o yamot, Anyo Domini 2023 should become 365 days of walking together as faith community in our march towards configuration to Christ. A grace-filled New Year to one and all. Amen.